Mayong udto gikan sa Solar News Channel Manila. Ako si Mensu Antigua Makapagal. Ani ang mga balita alang sa Kabisayan o Mindanao. Nikatap sa pipila ka lugar sa Mindanao ang car bomb scare. Gitangtang na sa Taiwan ang sanctions batok sa Pilipinas. Mas daghang ma-export na bugas gikan sa Cordillera Provinces karong tuiga. Og 5 ka personnel sa customs sa Sugbo gilambigit sa pagpangawat sa mga smuggled rice. Nitimbaya si Presidente Aquino ngadto sa mga kaigsuunang Muslim atol sa pagsaulog sa ilang Eid al-Fitr karong adlaw. Matod ni Aquino, importante kini nga adlaw tungod sa padayong pakigbulig sa gobyerno ngadto sa mga Muslim alang sa kalinaw sa Mindanao. Nanginaot si Aquino nga padayong palig-unon sa Muslim community ang ilang pagtuo og mamahimong manggiluyon og mapasalamaton. Naglaom sab si Aquino nga magtinabangay ang gobyerno ug Muslim community alang sa usa ka makiangayon nga katilingban. Ang Eid al-Fitr maoy mitapos sa Ramadan. Dili minagsulo ka car bomb scare incident ni igo sa managlahing dapit sa Mindanao kagahapon tungod sa gi-abandon nga mga sakyanan. Negatibo sa presensya sa bomba ang tulo ka sakyanan human masusi sa mga otoridad. Mga sakop sa Explosive Ordnance Disposal Team di kinahanglan pang mugamit og water disruptor aron pagtino kung aduna bay bomba ang usa ka sakyanan nga nakaparada sa parking area sa usa ka mall sa Pagadian City. Ang sakyanan giparada sukad sa miaging adlaw hangtod kagahapon sa hapon, hinungdan nga naalarma ang mga tawo nga nakabantay niini. Sa Cagayan de Oro City, usa ka pasahero sa eroplano para Manila nibilin sa iyang sakyanan sa Laguindingan Airport ni adtong Miyerkules, hinungdan nga nakaalarma sa katawhan kagahapon. Gipugos pag-abli sa mga otoridad ang sakyanan ug nasuta nga luwas kini ug walay bomba. Matod sa tag-iya sa sakyanan, tuyo niyang gibilin kini kay mobalik siya karong udto sa Cagayan de Oro gikan sa Manila. Sa Davao City, nikatap ang text messages nga nag-ingong adunay musulod nga car bomb sa syudad. Giulagway kining usa ka Mitsubishi Galant. Matod ni Davao City Police Director Senior Superintendent Ronald De La Rosa, sa miaging bulan pa sila nakadawat sa maong kasayuran. Dili masiguro kung tinuod ba o dili ang maong mensahe apan gipangandaman kini sa mga otoridad. Sa Zamboanga del Sur, giawhag sa kapulisan ang katawhan pagtaho gilayon kung dunay mamatik ng dili maayo. Sana tulungan nyo ang kapulisan. Kukunti lang kami, hindi namin kayang i-cover ang buong probinsya. Kayo mahigit na nakakarami kayo kahit saan lugar ng ating probinsya nandoon. Sana kung meron kayong nakikita ang mga tao na bagong mukha sa lugar ninyo, ipagbigyan alam ninyo kaagad. Giawag ni Presidente Aquino ang publiko pagtabang sa pag-ilaw sa mga suspetsado sa pagpamumba sa Mindanao. Giilan ni Aquino ang Abu Sayyaf Group na maoy responsable sa pagpamumba sa mga syudad sa Cagayan de Oro City ug Cotabato. Dugang ni Aquino, gidudahan sab sa mga otoridad nga dunay kalabutan ang Bangsamoro Islamic Freedom Fighters sa pagpamumba sa North Cotabato. Gimanduan sab ni Aquino ang mga security officials nga pahugtan ang seguridad sa Mindanao. Duna say plano nga paghatag og ganti sa mga taong dunay lead ngadto sa mga responsable sa pagpamomba sa Mindanao. Nibahad si Aquino ni adtong buot magsamok-samok sa kalinaw sa Mindanao. To those willing to partner with us for peace, we welcome you as brothers. But to those who want to challenge the authority of the state, you will feel the full brunt, depth, and might of the state's response. You will not get in the way of the peace and the stability that will help fulfill the potential of Mindanao. Luyo sa pagpamumba sa Mindanao, nang hinaot gihapon si Government Peace Panel Chair Miriam Coronel Ferrer na makabot ang final peace deal tali sa gobyerno ug Moro Islamic Liberation Front. Matod ni Ferrer, sagad mahitabo ang mga kagubot panahon sa mga peace negotiation. Ipaluyungan sa government panel ang kampanya batok sa mga grupong magdala og kagubot. Gitakdang mubalik ang formal negotiation tali sa gobyerno ug MILF sa Kuala Lumpur sa Malaysia karong bulana. Buot ni ining sulbaron ang issue sa power sharing ug normalization. This has always been part of
the problem that we knew comes along with this peace negotiation. So ang importante dito is that we remain steadfast in forging this agreement